Shout out manang Evangeline. Diara arang gigunahan ni mohang nataran ninja. Very good putong nang gila mo des nanging adlaw kay diara pag ilang mga basiyusa. Kuan butong. Papong gipang labay isa ako nag-start og una. Ninja. Kuan di ay kanang nay mga kahoy nga gitaptan sa imong banda man nang nangagabok na. Need na jud ni alisdan. Di po ko magpasalig nga ako yung manguhag kahoy. Hugin saon ni kay bisud ba dyan mamutol kahoy dari. Kay basig madakpan ta. Di na ta makakuha basta-basag mga kahoy dari. Kay das ni agi hagamang silingan gi kasuhan. Namutol dari kahoy silinganan. Diya bawal man day mamutol. Mao nang di ko mapasalig og putol mga kahoy pero mataptan din imong banda. Ikaw na lang may paadyon dani nang basag ako, igor ako muguna. Mauli ka, ikaw rin pang alilis din ng imuhang mga kanang gitaptan sa banda nga kahoy kay nangagabok na. Basta ako, igor ako magguna. So guys, pagkahapon, mamalagay mo ang kalipay, ang pagpanglakaw. Nang lakaw mi, kauban si Pastorag si Carissa. Diadami sa silingan nga barangay, sa barangay Kalinganay. Ang hapit pud mi, nice kadyo ang kahoy na sa igso ni Pastora. Kauban day po namo si Ate Angie. So guys, after na mo mag-share sa Word of God, napit day min diri sa house nila Pastor Pete. Nalingaw ko kay daghang kadtong mga nice nga buwak. Kani mao ni hang ganahan guys, maglakaw-lakaw labi nagmakakita po kog mga nice nga buwak. Grabing kanay sa mga buwak diri. Kani pod guys, nice din sang buwaka. Walang ko kay laging sainganan. Basta kay ganahan ra pud ko nag-video din ng buwaka kay grabe jud nice makawa jud. Problema. Ngani jud ko guys makakita kog buwak malingaw ko. Diyan niya pod niya. Okay bog mabani gitawag og katliya. Nice pud siya nga buwak. Pande ni siya orchid siguro ni maukat niya. Jakin ni nakalimot ko sa giingan sa igso ni Pastora nga naning buwaka pero mahal ko nun ni. Kuan 12,000 ko nining buwaka. Nice siya kaya ang diyang dahon mura di siya plastic gahiin bitaw nga day pong kuan siya mahal nga buwak. Okay. Nga ni day po siya ka nice. Hi everyone, madyan dyan tanan karon day adlaw Sabado. Diya schedule ron sa pagpanglimpyo sa among tribe sa ang simbahan diya. Ako na lang may volunteer nga ako yung sa mga kortina kay paano doon ka nang mag-ilis sa mga kortina. So ako na lang may namalansa sa mga kortina. Ang uban sila pa yung nanglimpyo, nagmap, nanguhag mga
maids, nanilhig, naglimpyo sa mga CR. Tsa, ako na lamay na malansa. Kuan po ning una po kung gari simbahan kay adtong Sabado ron schedule po ron sa kanang nay simba sa among barangay dyan si nanay. Musimba man ni kahapon mo nang sadyo ko gari sa simbahan para mabalansag sadyo. Ni una na lamang ko sa hang mga kauban kay sila pwede rin maghapon sila mo limpyo dyan ako kay kinahanglan po ko makaulig sadyo. Kay sinanay lagi musimba pod sa maunang ningari ko sa simbahan ug sadyo ni una ko sa mga kauban. Ako ganahan po kog mamalansa, malingaw mo kog mamalansa. Nya di po si lisod plansahon kay mga kortina man pero di jud magpasalig og paplansahon ko og kanang mga pulo. Pero gingani okay ra kaadyo kay sadyo naman plansahon, igo ra makadaha maghapjod-hapjod. Naday batas likod, anak na sa among kauban sa kuan. Among ka churchmate na nagduwa pud kay naapo dari uban kay nagpractice pud silang kanta para ugma. So guys, nakahuman na dyan kong pamalansa. So karon mga snack ta. Daday baligjag among kauban o kasababol. Ya, ning palit ko. Lami. So guys, mga unta. Karon lami gyang kasababol kay maka-attract kay napoy color. Snack. Manay Dixie. Umat na pod. Mag-isa si Warrior. Di man ito Pas mas kuhan. Di man. Kani, pas na. Mangilog pa na. Di man ito Warrior mo kaag nga ni. Saan ni mag-ilad-ilad. Di mo kaag. Kami dyan kan, luto. Basta na isda. Muna na siya makarantan. Isda. Si Grace, paspas sila. Ha? Kapasan? Kawan sa? Ako kay manundog ko. Ayaw ipanglaban yung mga Baga lagi na. ano sa katong imported sa mga imported nga apple. Imported dito ng apple. O di man punta na, hindi lang nas Baguio di ay.
Mana usik man ko ilabay. Iharang di suy gunting-gunting. Mapuslan man jud. Na ang siya. Buwak na. Huktan. Nadaghan na po dyan may nga na des niya. Pwede pang labay sunod. Kuha na may usik. Mga gamit na Kaya guys na naka-learn jud mo ni Pastora. Pag-decorate pa ta. Nga na day na, ang nangan day ng mga rapper o kuan. Kasi pang labay ni mo. Di man gamit pa mo kuslan. Sa maestra ang anib sa gansa basura mo. Kuan. Ang panay ito. Yala. Ang pakita. Ano siya? Ano siya? Kanisa ko ani piras. Peach ba? Nice, white na. Sa peach ka na. Pear. Piras ko na peach. Pear ba? Kani. Pear. Kani. Manig. Nara guys na. Nice. Ano nga. Now I know. Now I know. Mga kani manig. Apple dyan nga ka ng kasagaran no. Masandog ko. Nice, man good. Okay, usik may ilabay. Usik ako ni pang labay na. Daghan na ba ito just December na? Mapuslan man ni. Nice, mga na pang decorate. Kana ba palitan ni mo? Damaw ni kadaghanan. Napa ni? Apa na? Ang matinigom. Wala. Napuslan kaysa ilabay-ilabay ra. Kani, nga taas man ni. Baga na. Magkano rin? Bagaan kay imported ko nun ni. Natag ko sa mga. Natag ba silang kliyente. Mo ni start nga nung ang gitig. Nagama ko gani kay. Daghan man ni mga napuso ni kabuo. Nanasayan ka. Nausik ko ba. Naman dyan. Kapuslan man dyan ni Bi. Taas man ni ana. Yan nakataas. Sumatay mo gunting. Mga gigunting na hangi. Uy, makampun ka ng buwak. Yan agad. Pingato-ngato na ba? Mga ni-result. Nice. Nice na. Kasi ganahan mo guys musundog. Bitaw. Kani, lutay laman ning ato ang kaniingani ba sa apple sa Dito. lutay si Japper. Okay ra pud view ra magay po ng lutay. Pero tutong videohan day ba nga kasagbot sa kuan. Sagbot sa. Sagbot atong kasagbutan gud nga to tag galinganay. Oo. Ani bito to. Wala ko kahibaw nga na day ko gisundo. Abi ko kay ibuwak nga na. Na di brown na. Dito nice. Hindi mo dito yan po sa bahay. Panglabay. Lagin sa. Wala naman hinoon. Ang sunod, baka aware na ka. Ito itong gipost nga, ayun di panglabay. Ito ang mga pusi. Guntingan drak taas ramang guni, man guntingan. Ano siya? Gamay ra po, di ana ra po. No? Dito nice. Kani, kung lagi, pear. Gula pa. Liwat sa naghimo. Bisid pag mo gula pa. Good. Nininan.